Ginasubay na karon sa otoridad ang gikatahong na missing nga motor Banca AMEJARA nga Dunay 15 kasakay ug padulong unta si Governor Generoso Davao Oriental. Sa report nga nadawat si DXDC Davao gikan sa Police Regional Office kun PRO 11, gibanabanaan nga migikan ang maong motor Banca alas 8 sa buntag nitong Enero 17, 2026 sa Santa Ana Wharf, Davao City. Gilauman kini mo abot sa padulngan kagahapon, Enero 19, 2026 apan sumala si Coast Guard Substation si Governor Generoso. Alegasyon nga nagpadayon kinig biyahe nga walay tukmang clearance gikan sa Philippine Coast Guard kan PCG. Nasayran sab nga una na kining wala tugti nga mobiyahe sa dagat tungod wala kini nakahatag sa kinahanglang permit gikan sa Maritime Industry Authority kan Marina. Sa karon nagtinabangay na ang PDRRMO, OCD, PCG ug Navy ug padayon na ang search and rescue operation.